Halos tanang tawo nakakita og unsa kanindot ang Japan, pero wa sila kabalo og unsa jud kamingaw diri dapita. By the way guys, ako day si Albino ang kargador diri sa Japan. So karong adlaw kay di-off man nato mulaag ta kay ngano grabe kamingaw sa balay. Ako lang ipahibaw sa wala kaari nga ang Japan grabe jud kalaay. Kay ngano kana maglakaw-lakaw ka sa gawas wa jud kay nakit-an nga mga tawo nga imong makita ba nga magistoryahanay sila. Di para sa tuwa bitaw nga malingaw kag tapok pud sa ilaha kay ngano makigistorya pud ka ba. Diri wala kay makita sama sa tuwa nga magtapok-tapok nga maglingaw-lingaw. Mao jud nay usa sa pagsubok nimo kung moari ka direk Japan, labi na og wala ka maanad anang wa kay istorya, naanad ka sa tuwa nga makigkuyog sa imong mga barkada. Kay og naa ka sa Japan dako kay pag-adjust nga imong pagabuhaton. Labi na bitaw nga ikaw wala ka maanad nga maginusara. Mao ni akong pamaagi para mawala ang akong kalaay diri sa balay. Mao nang musuroy ko bahalag wala ko'y kwarta para lang malingaw ang akong hunahuna ba para malikayan nako ang kamingaw, ang ka-homesick sa akong pamilya. Ingon ani ra nga akong mga pamaagi para akong malingaw ang akong kaugalingon ba samtang gadiop ko. Malipay man ta nga magdiop ta pero grabe sad ang kamingaw dito sa balay. Makaana na lang puta ba may pagmotrabaho na lang ko usa jud ni sa pinakabati diri sa Japan ang kaning kalaay diri sa ilahang nasod. Pero parte laglaganan ang Japan usa gid sa pinakanindot nga laagan sa tibuok kalibutan. Pero og pagpuyo atong hisgutan, mas nindot gid nga mamuyo ta sa nasod nga sama sa atoa. Pero bisan pa man sa kalaay sa ilang pagpuyo diri, pero mapil gid nimo ang kasipti sa imong kinabuhi diri sa ilahang nasod. Kay maglakaw-lakaw ka bisag mag-inusara wa gyud mo hilabot nimo. Pero ako lang pong nabantayan ba kana bitaw maglakaw-lakaw ko nga ako ra usa padulong ko mo duty. Ug na ako'y masugatan nga Japanese labi nagmingaw nga lugar. Ang hapon murag mulikay nako. Ambot lang ga nahadlok baka sila nako. Pero di po na nato ika-blame nga ang mga hapon medyo mulikay sila nato kung ato silang masugatan sa ngiob. Kay naa na po'y mga balita ba nga mga hapon pantulison og laing mga lahi. Mao nang ako bisag gilaay ko sa ako ang balay maglakaw-lakaw ko nga ako rang usa maglingi-lingi ilang gihapon ko kay wata kabaw bag binuangan ta ba. Pero kita ang mga Pilipino nakabalo naman ta og unsa gi kinaiya nato. Sukol man tag binukbukay kung kita'y binuangan di ba. Pero kapila nako magsiglag-laag nga ako rang usa nga magpawala ko sa akong kalaay dira sa balay ba. Ingon nila ang kanang mga Vietnamese mao daw kuno nay mga isog diri sa Japan kay mao kuno sig kalambigit og mga gubot ba og masugatan na namo mga Pilipino ang kanang mga Vietnamese ambot na lang ka kung sa resulta ng mga tawhana. Pero dili tanan mga Vietnamese mga amaw ha, napoy mga Chinese, napoy mga Thailander. Dili sad tanan nga sila amaw na asay mga tarong nga nila. Nalang gi mga amaw na nga nasud diri. Pero kita mga Pilipino diri wala pa ko nakadungog nga naglambigi tag gubot ambot lang ka sa ubang lugar diri sa mo wala pa ko kabantay nga nay Pilipino nga nagmaoy, nay Pilipino nga gidakop. Ang kasagaran jud lahi nga lahi. Mao na ako mga pamaagi kung gilaay ko sa balay so mao na maglanglaag ko para mawa ang kalaay sa akong hunahuna ba. Dili ko makaunahuna og bisag unsa pero bisan unsa pa man kalaay aning nasura atong ipakita nga lig-on ta.